kandusanan sa usa ka lalaki nga si Rubin nga taga Baligyan, Habonga, Agusan del Norte nga adunay sugilanon sa kinabuhi mga kandusanan. So karon mga kandusanan ang atong letter sender lalaki na gyud siya mga kandusanan. So aniya ang iyang kanang sulat nga gipadala diri sa among kandusanang istasyon na wala pa marehistro. Ako nga pala si Corina Sanchez na nagsasabing ang buhay ay weather lang. Good morning, Kandusanan. Ako di RC. Darna. Si Kandusanang Darna. At ito naman si Good morning, Handusanan. Ako naman ay si Doktora Valentina. Good morning, Good morning everyone. Ayan mga kandusanan, mabasahin ko ng sugilanon sa atong letter sender nga si Rubin. Maayong adlaw kaninyo, Ate Laika Bern. Ako si Rubin, lumulupyo sa Baligyan, Habonga, Agusan del Norte. Ang akong sugilanon, kabahin kini sa akong batasan. Ako nagdako sa pobre nga pamilya. Og dako ko og plano kung puhon-puhon, mahimo kog dato. Aduna ko'y gusto mahitabo sa akong pamilya. Nga maipahimutang nako sila mga kandusanan. Og niabot ang panahon nga wala na ko'y pakialam sa ila. Og karon mga kandusanan, nagkasakit ko. Wala na ko'y kaduulan nga pamilya. Ug mao kini ang akong dakong sugilanon sa akong kinabuhi na dato tuod ko. Pero wala ko'y kaduulan nga pamilya nga niabot ang panahon nga nagkasakit ko. Unta hatagan ninyo og tambag balibag ni akong sugilanon sa kinabuhi and more power sa inyong istasyon na wala pa marehistro. Mga kandusanan, ania si Doktora Darna ug si Doktora Valentina sa among istasyon. Doktor gid ning motambag diri mga kandusanan, no? So ako pag gini silang gitawagan nga moanhi diri sa istasyonan namo nga wala pa marehistro diri sa kandusanan ni Ate Laika Bern. Ayan. Ang una nga mutambag mga kandusanan, mutambag balibag, si Darna. Si Doktora Darna. Maayong buntag diha kanimo, Kandusanan Ruben. Taga-asa ni si Kandusanan Ruben? Taga Baligyan, Taga Habonga. Baligyan. Mayong buntag diha sa tanan taga Baligyan, mga Kandusanan. Ang problema ni Ruben pay kini sa iyahang sa iyang pamilya, no, nga wala niya taga ipagtagad na nga nakwartahan siya. Ang ako yung ka-advise anak kanimo, Kandusanan Ruben, kadto nga panahon nga daghang kay mga pangarap, no, para sa imuhang pamilya nga naudlot kay gumikan, nakalimot na ka sa imong gisada kanila. Ang ako ka-advise da kanimo, Dong Ruben, kung nagdumot man gani ang imong mga pamilya karon sa imong gibot sa una, murag nga ako lang i-advise is adto ka pangayo og pasaylo, og pasaylo og maayo sa imong ginikanan, sa imong mga igsuon kay dili maya maayo ng imong gibuhat, nakalimot ka sa imong mga promise nimo sa una nga iahon nimo ang inyong kapobrehon, no, pero wala nimo nabuhat. No, ikaw na pun kandusanan Doktora Valentina, kung unsay may katambag Doktora Valentina nga ni dako siya plano sa iyang kinabuhi, no, si Rubin nga madato siya ug dako siya plano sa iyang pamilya ug niabot gyud ang panahon nga nadato siya pero wala naman siya maayong pagtagad sa iyang pamilya ug niabot ang panahon nga nagkasakit siya, wala siya kaduulan nga pamilya. Unsay may katambag sa iya? Okay, may buntag sa tanan, labi na sa atong mga tigpaminaw ni na atong programa, Handusanan. Ani karon ang usa ka suliran nga gipadala sa atong programa, si Rubin. Rubin, ang akong ikatambag kanimo, Rubin, kay dako-dako dyan yung problema, Rubin, no? So, tambagan ta ka, Rubin. Ang atong pamilya, Rubin, maunay pinaka-importante sa tibok natong kinabuhi. Galing ning lakaw man ka, kay nanimpalad ka, imo silang gibiyaan,
ang tanan nimo mga pangandoy Ruben sa imong pamilya wala nimo nakabuot kay dinha na untana to na aruhay na ang imong pagpuyo apan nakalimtan nimo sila. So niabot ang panahon Ruben nga ikaw nagkasakit nya wa kay maduulan nga pamilya Ruben. Abi nimo Ruben ang pamilya Ruben maudsoy importante sa atong kinabuhi Ruben. Dili importante ang atong mga higala, ang atong mga Tama. silingan tama, Ruben. Kay abi Correct nimo na, doktora. ang atong mga higala Ruben, dili kini kanunay kanato makatabang. Maayo lang kini Oo, unta maudjud sa na. panagsa nga anaa ka apan pag-abot sa panahon nga ikay wala na dili usay sila makadumdum kanimo Ruben. Oh, tama gid. So, ang atong pamilya ang atong number 1. So kini ang imong angay buhaton Ruben. Muduol ka sa imong pamilya labi na og buhi pa ang imong ginikanan sa imong mga igsuon no mangayo ka og pasaylo kanila Ruben. Kay abi nimo Ruben no sa kasabihan Ruben. The family that prays together will stay together and forever Ruben. Yes. Yes, absolutely. Totoo yan, kandusanan. Totoo yan, kandusanan. So kinahanglan mangayo kag pasaylo Ruben kay walain makatabang kanimo kundi ang imong pamilya ra jud Ruben. Tama. Lagi nating tatandaan Ruben nga ang ating buhay dito sa mundo ay hiram lamang natin sa Panginoong Diyos. Tama. So lahat ng bagay na nandito sa mundo ay may hangganan, may wakas. Lahat tayo ay magwawakas dito sa mundo. So kailangan natin panatilihin sa ating puso na ang pagmamahalan sa ating pamilya, ang pagmamahal natin sa ating pamilya ay laging nandiyan dyan at handa tayong dadamay anuman ang mga problemang dumarating dito, Ruben. Kaya walang imposible, Ruben, na hindi ka nila patatawarin dahil Wala talagang imposible. ikaw ay kapamilya ni Ruben. Ikadugang na kong suggest sa imo, Dong Robin. Puhon og maoki na pud imuhang kaugalingon. Ati man na imong pamilya Dong. Ayon na intawon sila pasagdi kay. Ang imong sama sa imong gisaad nga wala gid mo nagpuman, bawian na lang muna po. Kay para lang pud nga mabalak ang Doktora, ang iyag yung number 1 gini nga problema, doktora, no? Niabot ang panahon nga dato siya. Tapos nagkasakit siya, no? Nagkasakit siya tapos wa na siya kaduulan nga pamilya, di na budulang pamilya sa iya kay so naghandom taon na iyang pamilya kay gumikan to lagi sa iyang gibuhat, no? Dili maayo. Ana? Dili maayo. Mao kadto, Okay, may doktor. may dagdag pa may dagdag pa pala ang ating tigpanambag balibag dito mga kadisan si Doktora Darna o Doktora Valentina. Ayan. O Ruben, may dagdag akong advice sa'yo, Ruben. Alam mo, Ruben, sa buhay natin, minsan dumarating ang isang unos. Tulad ng bagyo. Mga pagsubok na dumarating sa ating buhay, Ruben. Pero Ruben, alam mo, dapat mong gawin, ikaw ay lalaban ka sa buhay mo. Anong gidapat? Labanan mo ang lahat ng Laban mga Japan pagsubok. yun, no? Lalabanan mo ang lahat ng mga pagsubok na dumating sa iyong buhay. Yes. Dahil ang lagi nating isaisip, Ruben, na tayo'y laging manalangin sa Panginoong Diyos. Dahil ang tanging bahandi o ang tanging gabay natin ay ang panalangin lang sa Panginoong Diyos. Tama. Yan Totoo ang yan. lagi mong itanim sa iyong isipan at sa iyong puso, Ruben. Ay, sa akin din, Robin, no, idagdag ko lang sa'yo. Siguro wala kay simbahay, mga lagad na pagsimba para mabawas-bawasan na po ng imuhang mga kakulangon sa imong kinabuhi, no? O sige, mo rin yung kasuggest sa imuha, ug daghang salamat Dong Robin sa imong pagpadalang sulat diri sa among istasyon. Okay, salamat kaayo sa inyong pag-anhi diri mga kandusan ng doktora, no? Mo tong gi-advise ni ako ring isummarize, no? Gi-advise ni Doktora Valentina o Doktora Darna na pagpangalagad, pangayo pasaylo, oo. O pag-ampo kay walay kumus sa pag-ampo, no? Wala imposible. Oo, wala imposible. Ayan. Wala imposible. Ayan mga kadusanan, thank you for watching. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Aninon. Thank Thank you. you. Pag-ayo-ayo, Ruben.